Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Buligit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kagiti magtupad. Purmutipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo ka yun ako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Unya, kung muuban ka na ko. Asa mati ka, dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Unya, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Hala, naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kining nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Bisag yat-yat ka na, Leslie. Albert. Aw, Leslie, di ay. Bisag itupsan pa kainin ko lukoy nga Ramon pero ganahan gyapon ko nimo. Uy, hala. Uy, Albert. Uy, ano naman Ganahan mo gyud ko nimo. Daghan kay misulti na ko nga kalimtan na ka. Pero wako nila magpada. Daghan mga babae nga mupuli-puli nimo na ako pero wako makuha. Karon makuha ni gyud nimo. Pero di ni nako ganahan gyud ko nimo. Uy, Albert. Uy, ibang ko nang girubo si Leslie. Ako ba ng asawa? Uy, buhi na siya. Imuha siyang asawa ganahan gyapon ko niya ha?
Ganon! Uy, ala! Uy, Lami pa kang mamabarbara ni mo, day. ala! Ala! Tapis pa kang gila, day. Ala, uy! Pugil! Pugil siya! Uy, nagtanaw man ako kaniya! Oh, ha? Ganahan Oh, ka no. natanaw, ha, Ramon? Giganahan ko nagtanaw ang girubo kang Ilbert. Kulukoy yung bitigay ko. Mura Giganahan kang si ko. Ramon. Buhi! Mura kang si Ramon. Buhi na ko sa Ilbert. Buhi siya! Yap! Da! Da! Ha? Sukmag ko nimo, ha? Kalami na untaan to. May aksyon nagbaw si Leslie. Gipagawasan niya ang dila. Wow, si mi boss! Mi boss! Pero di mo gipatol. Delisli! May bawas kang rubo ni Ilbert! Huwag ko mabaws! Ang dilimeta mong mabaws kung hawak ni mo sa bahisa ka! Ah, porbida ya! Uy! May action kang pinabros ni Ilbert! Ramon, usa lang nato ang makaangkon ni Leslie. Ang mudaong nining awaya. Mo'y makatagiya ni Leslie. Ya! Pantay, Ramon! Ya! Wag! Wanay kanta. Pero, di na ko makalihok. Bali ng mga bukog. Nako, agoy. Karon, mauna ning higayon nga bayran mo ang imong sa. Og sa tanang mga babaeng imong among-amungan, mga engkanto mano agda. Ayaw, day. Ayaw pagsigig sang pitong inday nako. Ako ni Ermitan niyang bruha. Ermitan niyang bruha. Oh, May panahon pa. Akong tumanon ang akong gisaad nga akong balikon. Wa pa man ka nimo tabuni. ay kung bugal-bugaling animala ka, tang paruson ta karon. Oh, gak! Agoy! Milutaw na sad ko hangin! Saan naman sad ko nimo? Ayaw ha! Sakit na kayo akong lawas! Ayaw, day! Inday di ay, gak! Wana! Impas ang iyong kuini! Magmahay ka, nganong miapas ka na ako din sa dapit sa mga kalibutanon. Wala ko! Wapas nimo! May abot ko din kay tukangon nunta ko dito sa amo! Adi ay, ha? Miabot ka din kay nakahimo kag sa dito sa tong kalibutan. Pero hangto din nagpadayo ng imong kadautan. Og ang tao nga madaog-daogon, mo pa'y imong gigamit aron mo samot kadautan. Pwes, kamong duha si Albert ang mahiagom sa akong silot. Og ikaw ang unahon ko. O gak! Hala! May palutaw na sad ko nimo. Ibundak na sad ko nimo. Husto na oy. Mura na ni fresh lumpia ning lawas ko. Luyat na kaayo. Husto na day. Inday! Bugal-bugalon ka, ha? Dautan ka, bugal-bugalon ka pa. Day. Ha? Pagkanta pag-krisi, kanta pagak! Day. Aha! Alikay nga naigo na. Barang-barang na ka, Ramon. Ging natin ka nga. Gipangandaman ko ni daan. Nag-practice ko daan sa ilahang Master Ikin. Sayaw yan o karate. Kunihigayon na. Di na ka makakuan Di na ka makaluping na ko, nagkatuba na yun ta. Kung ako na yun si Leslie, ha? Di na ko siya hatag, di mo bisa ko siya meta mo! Sa dili, ha? Wakay naganan ako. Bisag ibutang paglupig ka, kung mo gamit ka, atong imong gahom. Wakoy naganan. Kung di ka mo gamit, wakay naganan. Kung mo gamit ka, wag yun siguro gyapon kayo naganan. Busa klaro kayo nga musugot. Musugot kay sa dili, makuha na ko si Leslie, ha? Dili ko mo upan ni mo. Bisag malupig pa ni mo si Ramon. Dili Sa dili, o sa dili, Uy! Ilbert, girupon sa nipos Leslie. Dahil niduol mo sa Mao ni kapalayo. power ako, no? Kumpiyansa, mga paduol noon.
Murag madalas Leslie na ko Ramon. Oh, tanawa murag ani baos na do, di ba? Di pa. Ay. Bahis! Kita paros mo kukunin mo dai. Si tabangan din dautan nga Albert, tabangan din. Kiyap! Ay. Kunin yung tagsa lang. Agoy! Said Health Testimonies. Si Ginang Jennifer Manawis, mataas ang blood pressure. Mabuti na lang nag-Said Panyawan Plus. Natulungan. Yung BP ko noon mataas. 2019, pabalik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Ditrinay ko ng isang buwan. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. Sabi ko, 50 po, Said Panyawan Plus. Jennifer Manawis. Ang buongan Santo Tomas. 41. Said Panyawan Plus. High blood pressure, kayang pababain. Said Health Testimonies. Dautan ka ng gaan. Niya nagpasakop pa pagin sa agta ka dautan. Ayaw. Ay, boys! Dai, ay Wow! pala Camille. Dai, ay pala pil. Ay. Kuno na, Leslie. Ano bahala niyo? Ang prinsipe nga nagkabayo. Ramon ko kay! May gamit ka sa imong gahom. Ayaw, anado! Normal lang tado! Kaya di man ko magagamit sa kong gahom basta niya ako sod. Ato tas gawas. Gusto ka? Ato tas gawas. Prinsipe Numar, sige, mo na kinahigayon. Panahon nang magbayad sa iyang sakin ng tawanan, Prinsipe. Imposible kung imo ko masakitan, prinsipe. Tarungog ka, ha? Bida, makaiangayon ba ka, ha? Dili na makaiangayon ni mo, hado. Dili ko ni mo unsaon. Oy, kinibaho ka mang alkansi na ko ni mo daan. Makiangayon ba ko na imo, hado? Oy, akong gisok magasakit ato mon. Kung dili kita puson, daghan pa may biktima sa mong kabangis. Ug daghan pa matagdan sa mong kadautan. Di lagi ka magkabingilabot na ako. Makiangayon man ka, Prinsipe Ramon. Di ba? Makiangayon ka. Ako si Prinsipe Numar, dili Ramon. Agoy! Imo ko makiangayon. Imo mong kong ikulata, dong. Ramon. Makiangayon ko. Ug mao kinalabing angay nga makaamgo ka sa imong kadautan aron magbag-o ka. Natimba ka. Niapas ka dyan ako. Oy, watay mahimo din di. Oy, pildita. Dinigruya ko. Padali, dadakos gawas. Ining lasang. Awarin. Hasta inosente mananap. Inyong gigamit og dinautan. Wa kay sama ka bangis. Ilbert. Agay nati! Gruya ko dahil nati! Isibat ko din dahil mamatay ko sa sakit na Isibat ko dahil nati! Hoy, mga silingan! Hoy, paminaw mo, ha? Inani ni, inig-abot ni Dong Elbert. Magparty ta. Party! Imbitado, man! Oo, imbitado mo. Gano'n. Bisag wa na mo musuporta ni Dong Elbert, pero imbitahon gihapon mo. Kaya. Kay kamura may amo mga silingan. Kaya nga, na masag magparty may nga kami-kamir. Anong magparty man barbara? Natural. Kay magsaulog mi sa among kadaogan. Dili. Labaw pa swertres. Sagay. May pasalig si Dong Elbert nga inig-uli niya. Daanan niya si Leslie nga akong anak. O dili dugayon. Inig-abot nila magpakasal dayon sila. Hoy, nahibaw ba mo kinsay muluhod sa ilang kasal ni Leslie o ni Dong Elbert? Nahibaw ba mo kinsay? Ang agda. Buluhod ang agda sila kasal ni Elbert ug Leslie. Ang agda. Kada kuyudhan. Ay, kadako ba mig utang ka bubuton? Dako utang ka bubuton si Dong Elbert niya ng agtaa ba? Maunay naghatag niya gahom. Maunay iyahang palodhon. Maunay iyang palodhon. Himuon niyang ninong sa ilang kasal ang agta.
Nadaot sa jay ka? Nadaot sa ka, day, nadaot. Sa! Nadaot Sa ka nadaot! ba? Nadaot ba? Nadaot sa ka pareha si Elbert, Muna, day. gyunay. Giuna ninyo gisi-gisi ang inyong tilon. Biting gubaan na ni salbahisa. Guba na kayo sa lidaha. Pilde ka, pilde. Lola Amadra! Oh, magbayad ka. Ah, Bayran mo, mahal kining imong Ay. gibuhat nako. Oy! Ay, wako'y bayran agda. Tungod kay igo lang kong naningil sa imong sa namong mga engkanto. Gusto lang namong hataga kinutuban ang imong kadautan. Panilangan kas mga agda. Ang tanang kauban kong mga agda may mo nimong kaaway. Ikaw ra ang dautan nga agda. Ang imong mga kauban, mga tarong. Busa dili siya mulaban nimo oy. Dugay ka na nilang gisalikway. Og malipay ang tanang mga engkanto og mga agda kung hingpit kang mawa. Ang akong kwarta. Ang akong kwarta. Unsay kwarta? Mauto'y magkapalagsik na ko ang akong kwarta. Ah, wa pagod ka mausap. Kwarta lang gihapon ang imong gipakadiyos. Kinahanglang magkahigid ako sa akong kwarta. Crazy! I'm crazy for feeling so lonely. I'm crazy! Crazy for feeling so blue. Mga kapanyawan, si Leonora Santos, diabetes. Miinom sa Sed Panyawan Coffee Mix. Ang sugar ko minsan 200 sa umaga. Di something 180, nagre-range sa ganyan. Pero nito pong nagpapanyawan coffee na ako. Ang baba po, 134. Minemaintain ko po yung panyawan coffee. Hindi na po tumataas ng ganong kataas. Ako po yung si Mrs. Leonora Santos. Dito po ako sa Pasig, Metro Manila. 69 years old. Basta tatak Sed Marketing, tatak kining magaling. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa Sed Marketing.